Pangutana, kumusta ang preparasyon sa COMELEC? Asa tadapita ron sa tuaga preparasyon sa COMELEC, sir? Okay, Sir Jun, no? So for Sir Jun, so far so good, no? So naanatay katong training sa atong electoral board ug tanang poll workers, apil na atong DESO technical support staff. Kaya ang DESO technical support staff mo to'y mo assist, no, sa atong electoral board in case na ay mga difficulties when it comes to technical activities nga pahigayon sa election, especially katong atong automated counting machine. And then upcoming activity nato sa natay gitawag nga Board of Canvassers and CCS operator training, no, this coming this coming April 7 to April 11 2025. So as the election comes nagkadul na, sir, daga na putang activity ng giandam aron mahimong honest, orderly, peaceful, inclusive ang ato ang electoral processes. Oo. Diri ra ba sa Pilipinas uban nga mga kandidato human sa eleksyon dili modawat nga napildi, moingon dayon nga gitikasan, unsay ka siguraduhan nga walay tikas nga mahitabo sa eleksyon? Unsa ka credible kining ato aga machine nga gamiton na sa umaabot nga piniliay? Well, basically, sir, no, ang number one atong consideration, sir, is with regards to transparency. So when it comes to sa atong machine, atong automated counting machine karon nga ipagamiton sa in the coming elections, na natay mga test anang nga gipahigayon in the previous days and previous months. So we are actually assured nga mahimong successful, and then makakita gid na integrity ang ato ang ikandak nga election, sir. Okay. So siguro yun nga why trampas, why tikas, no, kay mora ba ni sagad bay tabo sa uban nga mga kandidato og mapildi kay di makadawat karon sa ilang kapildihan. Kano sa mga bot ang mga baluta ngadto sa mga nagkadaiyag LGUs? In most cases, sir, basin karong buwan, sir, month of April, kay nangamot pud ato ang mga ubang mga paraphernalia such as katong atong ballot boxes, ang atong mga battery, katong atong mga FTS nga documents, no, kanang when it say FTS, or katong final testing and sealing nga materials nga gamitonon between May 2 to 7, 2025 aron atong matest ang functionality sa atong ECM ug uban peripheral, so that before May 12, 2025 national local elections ato na ma-determine if ang particular ECM defective ba o dili, para kung defective, sir, atong mailisan before sa election day. Napa ba yung mga dry run nga pagabuhaton ana, sir, or disulitso na? Kanang FTS, sir, as I said, May 2 to 7, 2025 ang schedule, ato na ipagayong sa mga voting centers. So ang atong electoral board napod diha, including ang mga DESO technical support staff, unya napod ang mga watchers, then at the same time katong atong gitawag nga si Simple, sir, no, atong local representative, no. So kana siya, sir, mura siya dry run tungod kay naaman tay ipay nga election gyud na inapo ka nga mubutar ana nga particular nga polling place, no, then i-test gyud, sir, na ay pagkuan sa balot mo feed og balot and kabuok niya ato tong i-check later on ang katong gi-print sa machine, no, as against sa katong manual verification. So makitaan gyud nato, sir, kung naabay problema sa atong balota pod, no, upon feeding. So if there will be any problem nga encounter, so naman tagitawag nga national support command center, so sa Manila niya maupoy mo feed sa amoa, sir, kung unsay angay pagabuhaton. Oo. Kaning ato mga magsilbing BEI, Board of Election Inspector, unsa sa kaandam, sir, nga mo atubang sa mga panalitan simba kung dahil mga problema nga ilang masugatan atol unya sa mga election day na mga pangutana ang mga botante ug uban pa, sakto ba sa training, sakto sa seminar, o sa kaandam ron, sir? Sir, before na ako tubugan, sir, ako lang i-concern, no, i-correct ang ilahang terminology, sir, no. Ang tawag sa una siya is Board of Election Inspectors kung national local elections, but then as the time passes by na usab na ilang pangalan, they are now called Electoral Board or EB. Okay, EB composed of the chairperson, the poll clerk, and the third member. Kana sila, sir, katong atong chairperson, poll clerk, sir, na sila gitawag ng electoral board training katong ni aging buwan, sir, March, no, sa lain-lain nato nga mga
venues. So di man maarang sa usa ka venues, sir. So natay lain-laing venues nga gipahigayon na sa Cebu province. And then kana sir, naandam na sila, gitrain sila sir, na sila both written and practical exam na hands-on sa machine so that ma-determine gyud if they are IT capable niya na ay independent agency sir nga mohandle-an na kanang gitawag natog Department of Science and Technology, sila ay certifier whether the poll clerk or the chairperson are indeed IT capable kay mo gamit man sila sa ato ang machine on the election day. Sige. Standby sa kayo sir, nasa tayo paminang mabura kayo di. Sige, Bombo Yes, sir. Jake.